magnitude 6.9 nga linog sa Northern Cebu ni atong September 30, makita pa hangtod karon ang grabing kadaot nga gibili niini sa dakong sementeryo sa Bugos City nga maoy epicenter sa maong linog. Ani ang report ni Femery Dumabo. Nangaguba nga mga lubnganan bisan ang anaagi lubong sa yuta na lusno pa. Mga nangabuak nga nitso ug mga naukab nga mga tabo niini. Kini ang nakita sa mga nibisita sa Corazon Cemetery sa Bugos City kagahapon. Aron sugod na unta nga mang limpyo, 5 ka adlaw sa dipang adlaw sa mga kalag. Bisan giulan ang tibok adlaw karon Domingo dinhi sa Bugos City. Iuna gyud nila sa pagpaayo kining mga lubong nga nihulpa aron masiguro nga atulon niya sa ilahang pagduaw sa adlaw sa mga kalag niining ilahang mga minahal sa kinabuhi nga nalubong dinhi sa Corazon Cemetery way madisgrasya. Ang ayuda nga para unta sa pagpaayo sa nagubang balay sa pamilyang Balante. Ang gigasto na lang una aron sa pagpaayo sa nagubang lubnganan sa namatay nila nga padre di pamilya. Dapit ang kalag-kalag nga. Di na ito makuha. Doon naman po gihinabang mo na lang magigasto. Gigasto naman. Ang hinabang utang para to sa inyo ang balay. Dire na lang. Ang uban ng utang pa aron lang gyud mapaayo ang nagubang lubnganan sa ilang minahal sa kinabuhi. Pareha na lang niining magtiayon nga nangunay sa pagpaayo sa lubnganan sa ilang kamagwangang anak. Mo lagi siya ng tipak. Yan nag-uol man ko dahil na may magpautang din ng utang nagkukwarta dahil kay para mahuman po itong kung bahay tanaw, bisag tanaw nyo dito. Ang inyong gikadlukan kay labi na kung kalagkalag inig dagkot. Basta niya ang mga bata ito ang anak ani niya 5. Daghan na usab ang gikan pa sa lagyong lugar ang nituyo sa maong sementeryo aron makahalad og bulak, kandila ug pag-ampo. Kay di na makaduaw pa atol na gyud unya sa kalag-kalag. Dunga na niini ang pagsusi kung lakip ba sa apektado sa linog ang nitso sa ilang namatay nga kabanay. Oo, nadala na pud mi susi sa amuang kanang kuan ma'am kanang sa amuang sa mga apuhan lolo, mga apuhan namo. Dili mi ka on this weekend. Ana sa kapin 20,000 ang gilubong sa maong samang. Diin kadaghanan niini ang napektuhan gyud sa magnitude 6.9 nga linog ug sa mga nasinating aftershocks. Pahibaw na sa nagdumala sa samang ang mga tagtungod. Apan matud pa pipilara pa ang niduaw og sugod nga ni paayo. Ang uban nga naa sa bone chamber nga naguba usab ang dinhi na sa gitawag nila nga payag-payag gibutang. Kay libre lang kini o gastuhan lang sa tagtungod ang pagpahimo sa payag-payag. Wala gid bayad ang sa payag-payag. Kanang sa tagtungod ra gid na siya nga pamaagi kay kana diha nga luna nga gibutangan sa payag gihog na siya libre para sa katong walay kaabot sa bone chamber ba. Na magidili ka afford gyud na ng bone chamber. Muna nga buhat na lang payag ilaha. Dinhi sa Corazon Cemetery sa Barangay Sambag, Bugos City, gipalubong ang kadaghanan sa mga namatay sa September 30 nga linog. Sama na lang sa 11 ka managparyente ug managsilingan nga namatay sa Barangay Binabag, Bugos City. Og 3 sa mga namatay sa usa ka village sa Pulang Bato, Bugos City. Lakip na ang mag-inahan nga nadatugan sud sa usa ka nahugno nga pension house sa Bugos City. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.